Rapolo Dakbayan 5. Kaunom nga batol ka rin na. Para sa laglag para elimination round. Yan, sa dito na ba? Kaya big shoutout sa Polo Sports Bar. Kapit nyo karon DJ EZQ sa tanan natin rin karon. Big shoutout sa tanan. Siyempre sa itong mga naguna, no? Big shoutout sa inyo sa itong masayo kayo. Siyempre shoutout sa Pinas Astigo ng Barra. Rapolo The Concept Store. Check na ninyo mga bagong design. Ay, game. Sa akong wala, gikan mabolo. Maglangas para ni Shaido. Sakripisyo paahon, prinsipyo di asaron. Ginuuray simbahon, tingbon ra na sa lungon. Bayri pod ang lasmuhon, ug imong paasohon. Matingog ang microphone, instrumental saxophone. Positive Wear, Kalye, 6000, Bad Media, Bisky, Crank Dot, and Street fucking Parma. Mabolo, let's go! Yeah, shoutout Street Pharma, shoutout BSK, shoutout Rashan, shoutout nilang Sija Bay. Sa totoo, gikan lapu-lapo, malagas para ni Transit. Unya lang siya to, para di makalimot. Okay, game. Yeah, managkuintos, daw Tragic, pili niya una Shaido. Yo, tournament round, minata na naman, judges, rin sa oras. Round 1, yo, minata, round 1, Shaido. Ana ako ni mo, boss! Tagay ko kontra nga labad. Katong na'y abilidad. Di kalidad mo balibag ka na mo tayo, di mo moralidad. Sa kadaghag kapasidad. Sprout na, set? Sprout killa, Sprout killa. Di bitaw to ako, bra. Muram ning zombie ang mga tala. Kaysa kadaghan mo mapatay, awa. Managhan sad sila. Katong mighty, di ba gaabot na, Brad? Shaido, dugay naman jud ka idol sukad. Nya karon mamaba kag ibulyaso kung unsay akong gipatad unsa. Kinahanglan pati ka aprikatan makabaw lang ka kinsa imong gihangad. Sawa pa ko siya, duha akong nakaya sa pipta panaliga. Pangana mismo tragic kadala nimong trahedya. Si Bolong ray mong napatapik ako sa enigma. Sala bang manginambog kung ang tumong naipik. Bisan sila nakaangkon nga kay lisod tang idikit. Ug kung imo lang jud sabton di nani ka imek. Nadunggan ka ni Bolong pero nakit-an ko sa insect. Giingnan kong enigmay. Shaido, huwag kang mag-alala. Pabutihin mo lang. May slot ka na sa... Uy, masuhong! Huwag na guroy maingon si Arik ni mo no. Muhana guroy. Paabot sa day maingon. Wa kay madunggan gikang Arik. Oy, mas naapag guroy mahunghong ang tingog ni Bolong. Rapolo na ni tragic, matik sangit, di magsilbing perming atik. Dapat ka karismatic, umasait ang dalang karit. Kaya puros na ka-entertainment, may pag-imo na lang naging magic. Walay punchline, puros joke. Sig English, pero broke. Wasa cadence ko ang sa metro. Hay nako, imo pa magipugusog suwat sa bato. Dalin ni abo, tanawa pohon, sunod generasyon. Di ka gusto sundon sa imuhang apo. BSK versus Sprout, walay mo tuo nga namin kalago sa inyong grupo. Walay BSK versus Sprout, ang kontra ikaw gako. Ipahapila kay in English yang mabuhat. Nya itutal among biya. Mao ni ang klases bata nga og masakit dito sa ospital. Kay di matabalag binisaya gusto sampulan. Sige ipakri ang mga pinulungan nga pangbalang i-ire ang mga 25 nga gihimo na tong panalang. Upat ka tabla nagsalipon mo na gihimo nga higdaanan bisag manawagan kasinahan sa kanunay panabang unsaon nimo pag-ampo muwang ikaw na ang gipamisahan. Amen. Di na imong panagway ang nas refleksyon tulo na kapiso ang naasamin ang tanan manambong gikan pa Diyos lapo nya tuwa ko ngadto bisag bawal lang manglimpyo pang silhigon jud ta mo way himaya si imong haya sa mutag ka insulto muluhod ko si imong lungon gabakho pero gitan-aw ra nitong numero kaya kung tayan sa loto lakaw nga hinay-hinay padulong sa humay-humay oy taga Sprout nga panon. Respeto sa patay! Mapagas. Upod! Yata yung murag si Kinsa. Wala na igamit yung mong flip-top. Kung inikugma, maliksan ka. Unsay kalaki yan akong atake. Kung dili pa may nauntarong ang mensahe. Guys, be ready kay paniguradong klasik ang agi. Maguba ang imahe. Ani inyong loading nga sige kawangi. Maong takbo body, kaya kung Uzi, Anli, kung maigo ka ni -1 inyong kalahi, na dead body automatic, kung sagara magpalabi, kaning bataan na apil sa dagit kinapalami sa gibati, huy dong, ayaw pa kampante, dapat sayo pa lang nagsugod na kagimpaki, kay mong kasugat tsunami, nya basin sa kagrabe, magpatabang kasi mong mami, o gati, kay mapildi niya di makabawi, sa battle rap, iyang ulti kay multi, awang makontra lugi, kay paspas ni manulti,
Rayman dayog homie, Kobe, Tuli, Puli, ignorante, kanang multi, basic, ranaoy, murag mapi. Ayaw pag hinambog ka na imong style, gamit na kayo na, murag salumi salvi. Sa duwa, kung makafeel ni Kalkansi, mugawas dayon ng multi nga way meaning puro hangin botete. Amaw kalitse, nawong kagsapi. Kay kung mani ng topic, mugawas ng pagka-greedy aning pisti. Kay pirmi ni Makugi, partida ibuntag estudyante niya, businessman sa gabi Nya itungtong nag-alas 12, tamang hatod na lang sa mga suki ug dubi. At the end of the day, huli. Di man gud ka mo gamit og account nga dami. Proud ra kayo kas FB. Sabot ninyo sa buyer, mag-abot mo sa Manalili, nya hapit daw putuhan kung naisiglikli. Wa man naminaw ning hustler na piki, resulta si Kwate. Sa kakulba nagkirig-kirig ang lawas. Bang nigawas ang tsokolate. As you can see, this is motherfucking Shido representing Mabolo, Police Station 3. Karon magpasikat ko kay hari ng baran ako. Pwede na ko maglakaw-lakaw sa daan nga maghukas. May lado na jud ko sa mga locals kung unsa ko kakupals. Daghan jud sila nako mo congrats. Pero wait, ano di kalihok ako lawas? Ano na ako sa sulod? Atay unsa nang oras? Unsaon man ipagikyas? Ganahan ako mugawas. Shaydo, mata na, imong kamot na anay pusas. Surprise! Basa kayo kag ba. Kay nani zip baligya, nya pahibawon pa jud ang tanan. Risky kayo ng stranger ang baligyaan. Sa sunod kung ganahan kag safe, zip your mouth na lang. Kung usakos-kap sa to, paikyason ti ka. Pero pasuton ti kag handcuff para madakpan ka na ako'y rason anong kusilon ti ka. May rapod, murag si kinsa makaasta ning buang. Bit pirmi ang word na biiski, kay kuwang ugtagad sa katawhan. Little did he know, siya rang nagdalaghugaw sa pangalan. Siya tong bulingon sa kalunasan. Klaro na, mag-selfie bars ni taga biiski, kay taas na daw. Murag butong sa kalubihan. Buang ibton ti kas taas niya, ibustak ti kasubos, balik sa kinaunhan. Pag 5D5, imong ka-crew, anda makiksumbagay kong suklan. Sila tanan na sa tubangan, ikaw na sa kinaloyhan. Nagpaluyo ni Busyan, kay hadlok maduklan. Sa mata sa biiski, ikaw ang bagsik sa karamihan. O sa mga tinuod ka ba uming dili ka pusi, pero ikaw tong bilat sa kadaghanan. Every day, he is repping his crew. Nagpa-remind siya ang mamaw. Pero katong napriso siya ang biiski, wala ni dalaw. Always greedy about money. Kung unsay mong giadikan, maurosan na imong kamatyan, lesson learn na nimo ni. Basin nakalimot ka nga, money is the root of Mabolo Police Station 3. Motto in life, cash rules everything around me. Sounds like a boss. Ganahan man day kag cream, pwede ra ka muluhot niya sawa kung tos. Pwede ra ka mamaligyag manok kay legal niya tinarong. May ta next life nimo wala na kay bisyo niya dakpon gyapon ka bisag way rason. Kay namoy tarong na business niya gipili pa jud mo selog marijuana. You're putting a piece of dirt in your profile, gahugaw-hugaw ra ka tanaway mong record nanay man siya. Kay imbis maluoy unta ko dili na lang kay usanis mga bagag nawong. Ang kahayag nga naa niya ron kay padung na pud mulagom. Ug duot akong atak imong samad kay mulawom, kada dapat sa akong hapak kay mubakat sa kahaom. Imong plano kay palpak kasaklat ba nimudong. Imong bakak kay nagkatag maong piyait na karon. Saan? Tanto sa inyo. Mupiyait jud ko. Giatay ra ba ka? Ayaw sige istorya ng priso tragic, basin kalimot ka, managkutay sa draba ka. Wangaw. Sumbong tigas pulis na kadakop na ko noon. Ikaw ko'y piyait, mawa ka. Hello, sir. Tragic sir ay, natin eh. Adlo ka mo ang, ay Lord, paasa ni Lord be. Para makatagam. Kay kabao ba mo? Wanimigo sa lapo-lapo. Kusog man kay manambling. Bisugo papalit to ng marijuana. Wana mo balik, kalit na wagting. Lagot kay imong migo. Sa pulis, gusto na ikanta ang buing. Wakapugong imong migo ni Chacha nako iyang pangan kay Alvin. Shout out Alvin. Alingog-ngog daw kay kagtingog si Pangayo og Gcash. Dongog isi kapikas. Duha kang ipon gaon na dakog aping. Moram ka chipmunks. Alvin. Chipma pambata man sa salida. Ano mo ginaana magkamurap? Og di pa jud mag-gets yan jokes man. Wa mo ka gets ato? Wa mo ka gets? Hadlock diri akan. Di na nila sa kundi ka ma-G. Battle rap is a form of art na gimuag parody. O di ka nila gets, pasag di na nasa sa mga tao kung imong jokes pang elementary. Di ka stars like GID ay pa-feeling VIP. Bright na mga Gen Z, di na madasin mong kakurni. Why react ni, pure intention killing spree. Imo ang olo, giabono sa Rapolo para masolo ko ang 100K.
Inganaon pag multi dila kay puros pataka, bogos na batak, jologs kay murap, ilang modos, kuha og koros, mga ea nga parat, igumaglogos, ilang tohos, kay anoos na mo gawas. Mga mukayat og minor, tigpalong sa mga umaabot nga bituon. Ingana jud ang binuhatan, tragic sa mutagwa kay babay nga igsuon, unta, mahitabo na si mong anak. Kayat-kayaton siya siyang mga amigo. Bisag wa pa siya 18. Nya iniguli niya sa inyong balay na siya'y badang na tito. Kuhaon niyang kamot niya ibutang sa paa. Nya na iyang tito ay kabalaka inday binuhatan man sa dinamo sa unas mga babae ing napay mong papa. Kanong masira, kanong hadlok man ka. Di naman sa ka makaanak, nasira naman ka. Na nagilok do cheese kausanan siyang buslot. Tambag na ko nimo no, imni no, putla imong ulok. Kamo mga EA, di ni maay mo rap, ay pada silang trap. Ug mo chat ka rin ninyo, click profile niya, Ditsoy Black. Ang pangalan siyang Facebook, Charles Darrell Sanson. Pati ka na profile picture, kaya ang cellphone, Samsung. Napailong murag kangkong, kalami ni mo patyon. Kung magaling ka talaga, ay nalagribat, totoo naman lahat ng yon. Inganaon pag rap, dalagkurog, tanawa sila naka-react, bisag simit tinuod. Mao ikaw tabaghak og way react, ayaw pang luod. Di ka pwede magluod-luod kung membro sa kasluod. Batil rap nga ni wa kay mahems, gusto kay na i-react. Pag-share na lag memes. Kayat kunog minor, pataka ramang ka. Tiguang akong gikayat na ko imong mama. Nya, feeling maangas. Cellphone ko nun ako, Samsung, gago, cellphone ako, iPhone 16 Plus. Installment. Diba na-flow? Dayon ang crowd di ipabitin. Sumpay-sumpay ang words, mauna permi ang stepping. Ay mo pailad, he's just connecting the words but not the meaning. Huy, walay protein. Grabihan ni mo katikling. Sa kadaot ni mo, masyot, try mo lawas sa sing-sing. One time ni Sudnig Gym, pero gipagawas kay Dili Bright. Kuwang nispansin kay nisud dito niya ang giaswat kay bike. Unsa man ang lawasa, kinaon guro nimo once a day. Di na mo gamit og machine ng doktor, picturean ra ka kung magpa-x-ray. Daot ko, pero mas daot pa kabay. Mauning pormaha sa mga gidinggi a day before sila mamatay. Bitaw, kitsa may nagpadaaning manok nga bali-bali naman eh. He's not in good shape. Good luck sa handler ani, unya adto jud ka matuog sa Taal Lake. Kay napilo ng lawas aning gatuong nga sa pinakabagsit, nakumot ng nawong idasok ni balik sa kabinet. Kay iyang mga tira puro pilit nya di pa jud sakit nya akong mga rima dire kay puro mandikit kidalhan na tika og silhe kay 5-0 masweet wala ka ni inom og kape dughan ka palpitit lahi mata ugap maayo ka murap ako maayo kumuak kada bangga niya parisan rana ko og flap. Foul. Maong hinay-hinay sa pagdas magbasinyag mapuratan. Magpahikay jukos amo kung siya madunggapan. Tawag ang ambulance na amay nasaksakan. Asa nga hospital kay mo ato mingtanan para among punan, among punan, para among punan, among punan. Saydo ni bisita mi taga Sprout ayo na ka. Sige, tug balik. Sawa kailan ako. This is a nice way to introduce. Kaya na ko buhaton kung unsa ang gibuhat sa inyong mga idol, mga boss. Malamok ko din akong karakter kay makapi na ko inyong moves. Sige, before ta magsugod sa next topic, ato ning pakpakan pampagana sa evening. Pampagana sa evening. Shit. Pampagana sa evening. Ay, wala ko na choke. Isunod ra na ko siya pagduwa nila ni Biwin. Mauning tawhana. Mauning tawhana. Sig panaway sa Sprout. Nga kung makakontract taga-amo ang i-rhyme firme sa Sprout kay proud. Kaya ta, lisod kayo na huna-hunaon tol. Sa sig-rhyme ni mog Sprout, sa proud, ang crowd naguol. Sungog pa, imong mouth ba, lami kayo ipilpil. Imong gihambog ang BSK niya, ang premyo sa inyong with bit, 3,000. Pero dako-dako na, 2025 na good, siyempre. Premyo nila sa champion, 15K, pero ang madawat kay 300 weekly. Kay mauning taga-BSK, nga kasagaran MC, walay pang PSG, maong mangilad na lang, musikat sa internet, dili tungod sa rap, kundi sa ilahang pagpang-scam. Busyan! Patas imong premyo kay imong mga rapper padung na sa big stage. Sayang ang effort, basin niya't sunod, adto na sila magberso sa Court of Justice. Share po ginagmay sa imong income para di makahunahunag baligya imong mga bata. Bagay ra jud di ay BSK ang sa liga kay inyong amo buraot sa kwarta. Wani pag-asa, dugo niya hugdon, wala ko ibilin. Kay di kadot imong tira, mura kag nilabay Julin sa gulim. Higda na lang sa coffin. Kay kung patas anay stamina, mabiyaan ning praning. Mura kog naka-reverse siya bu, kay di mahutag hangin.
Masuko pa kung way mo react siyang bars na makabitin. Ang lines magod niya gasgas na kuwang sa detail need na og buffing. Bars na nimo, nya imo pa jud ang reaksyon. Puro man good selfie bars imong gidala, wala jud mo praise nimo ana butbuton. Butbuton, butbuton, butbuton. Kayo pa kas tinuod, kayod pa kay di applicable imong selfie bars karon. Para mag-out sa laglagbara kailangan ka mag-champion. Basin makataghap makaabot sa finals ning gonggong, pero di kay ma-fall short ra ka mapariha kang Tyrese. Tyrese Hali butbuton. Matagak na kadayon, madungisan na imong standing, sayang ang effort. May pa mag-focus na lang kas probation para malimpyo imong record. Nya di ba? Kada human nimo bars, ganahan kag na imo react. Sige, ako na imo pakpak kada human nimo set up, support ko nimo ighuman sa duwa, apirante kag hunat. Nya upload sa duwa, ako na yung pislito ng thumbs. Down, bitch, sa tuo nimo. Right. Tasa, sa inyo. Imo jud kong ganahan pilde yun. Maong Charles Darrell. Di man ni mao nga Darrell. Katon lang untang Darrell para kita mo kung sa'y tinuod, battle. Hustle, magud kasuwatan, brother. May pambag-o sa Sprout. Proud, oh, di proud. Ewan na sunda, mga pioneer. Wa ka nga rapper. Ewan na sunda, mga pioneer. Hustle, kasuwatan, brother. May pa mga bag-o sa Sprout, ha? Ewan na sunda, mga pioneer. Sa BSK, pa nagmatter. Inyong batch, wa may fighter. So, kadila may nakitaan, stilo gipraktisan, bagong tubo, gibisbisan, kitams, ilan akong master. Mas nakapaguro sila respeto na ko, kaysa ni mo bataa ka. Huwag na ipagong sumusulbong, waingon. Layo ra kay ka sa kong naagian sa una. Unsam nagiagian nimo lubak. Wa pa ni kaagig bildong buak. Ay mo padasi ang bakak. Ug tinuod kang nay naagian nga nung wa pa man kay napagawas nga truck. Wa talunan. Na blocks baguhan. Naalagi siya truck. Trucks basurahan. Gipildi na ko si GC, champion sa Tagakay. Champion sa Sprout kasi El Shaddai. Gipildi na ko si Lawrence, Giganda Polo, 5-0, walay mintes. Gipildi kayo na ko mga champion nung saan nakahaning finalist. Ilat hala, rin mga maka-init tasa, dinihawa, big deal nana, ay sige gara. Si Iho nga pabibo, nakachimpo, di isip bata, sisid tama, big tis kama, mura ni Igo nga maliso, Carlito versus Sinag Tata. Ianggol ang siyay sa mauwawon, karaan na do. Ang siyay kay ni Shine, tanan uwaw kay gisalo. Ako lagi to ang siyay, pero daghanog na do. Buhat bangko, dili, sayop kagiring isa. At sahon yun ako ang bangko, kung pwede na ko itumba ang lamisa. Pusta ang konsensya, itugpa ang kometa. Isumpa pa sa tugma, o di kuha iyang komedya. Sayop kag nabisita, wa kay matumba diri nga liga. Mas naapaguroy matulong singot, o magzumba ko sa mua. Zumba naman eh. Mao pa niya ang starting. Magsumbar ko niya. Ikaw sa ako pag-stretching. Duwa patas lapo-lapo, maputos ni sa kantsaw. Walay baryo-baryos, kamao mo pakyaw. Pamati niya langyaw, bisag puros ralawgaw. Kana gari lami na kay kag bars niya, ingnon lang ang tragic ni mong uyab akong gidug style, nakaingon siya, aw-aw. Sagod sa og imbestiga, pistika, way musika, nyag mo pick up, ang grade 3 pa, rapolo na, manamay lang kadiha, etc. Okay na, maong sila, nagtuo nga ang rap isira. Ako pa nimong yawa ka, kanang babaa, tako man niya isira. Lahi ra ba ni mga buang kay magdumot? Mao na ang toyo kining linya mo duot. Mura kag naman na. Padung dito sa lubot. Tuo kag sa dughan mo tapot. Kutsilyo akong gamit ana para muhunong nagpubub. Di na maibot sa ligwaan ako ni Line Mac. Wa na kay sayop. Hurotanan usog dugo na salog. Huot na lang makuwas pagdabog para makaibalo ka tragic. Lahi na ningat rahidya na ampun. Sana ay makapingis. Dagan kay kag ipilde pero wa nimo na pilde ang pulis. Ngata. Pana ako no, abot stubot. Unsa nang pana mo ari dire? Mga na, mo ari dire. Gago. Di man bugat pero daghan ni cheer ning loko. For sure mga 80% dire mga taga Mabulo. Sige. Para dili bias isa kamot sa mga taga Lapu-Lapu. Gamay ra ang mga nananaw puros taga inyo. Masuko dayon ni siya kung makakontract taga Lapu-Lapu. Ihisgot dayon sa tunto nga di daw may makaplupig niya kay nagdako daw siya sa sugbo. Unsa may kunik anak bugo. Nanusuko kayo ka unsa day gibuhat namo? Basin suya lang ka kay sugad sa una hantod karon inyong lugar wa mo asinso. Kay real talk, ang krimen sa Cebu nagbuhong. Yang uban killer ara makaikyas ra kung naipatyon. Kumpara sa amo gamay ra magbinuang kay pangitaon dayon ni ahong. May ta mahurot imong pamilya sa Cebu unya makaamgo kag balhin sa upon. Salbahis ka, masalbahis ko amaw. Kay kumputahi basihan layo rata hanggaw. Panos na kangalugaw ako bagong lutong sabaw.
Di na ko sila ipugos nga mo react kay kabaw na sila mismo ang nag-spit. Howd? Di ko pareha nimo nga mogamit kag pangan sa patay nga tao para mabuhi ang crowd. Dini kasabay sa damayay. Last nimong nakontra imong gilaban ng hustisya sa tumigo nga namatay. Ako last ako mga nakontra pag human na magduwa namatay. Rest in peace sa kapwa MCs. May tamamit ang justice. Buhi ato sila balik, Lord. Si Shaido na lang ipuli, please. Kung dili ka ni madets, bisag at least, ipadakop lang ni balik sa pulis. Useless son of a bitch. Kaning Sprout killer, lain yang ma-witness. Kaya nakasugat na siya taga-Sprout na fearless. Wala na ko gidamay ang negosyo na manukan, cause I mean business. Kung damayon ko na, mawalan niya na sa inyong lugar. Ma-misplace. Wako'y gana mo ka, unog manok. Gusto ko kisses. Mas trip na ko kanon imong chicks na misis kay tamis. Hala, nadamay na. Nadamay na. Magamit na jud imong linya nga pang depensa. Mga himo nimo na issue nga wa nabaw-an nila. Nga nabuntis daw ang asawa niya, nalaglag kuno ilang bata. Ha? Nalaglag inyong bata? Imong info sayop puro bakat imong gihatag. Gidamay pang anak nga ang nadunggan nako ang papa man ang malaglag. Are you ready? Mao na ni. Imong uyab murag vintage. Kay nami ana history. Karon imong uyab sa ako dili na mo reply. Ang iyang ipakita nimo na convo katong sige na lang pug hi. Pero sa una, gatchat-chat mi ana imong uyab. Pero sa una, gatchat-chat mi ana imong uyab. Malamang ang convo gidelete. Sa kabugnaw sa panahon, ari siya muduol nako kung siya mag-inhit. Ato panahon na iyang pek-pek kuwang og pik-pik. Ganahan siya. Ato panahon na iyang pek-pek kuwang og pik-pik. Ganahan siya mag-meet me kay magpakuhit sa kong fake dick. Pero wala ko'y budget, maong gilana lang nako kilit sa Q8 kay naitag 100. Nya, paong na yung suga para ngit-ngit, nipples kay gipislit, nyang tinggil kay gikit-kit. Aw, grabe ka sulit. Katilaw siya pang kriminal nga kayat, buak ang lungag bisag sobra kasikip. Pag human na mong sex, mura kog naigipatay kay nagdugo-dugo ang bedsheet. Yang pipi ba'y naganuki-ki, makabad trip. Wala siya'y toothbrush sa to panahuna, mga kung utin, gihimo niya toothpick. Pirti niyang kahangak. Taga-Sprout ko, pero nakatilaw siya pang BSK kay nabikugan siya sa kayat. Sakto imong prediksyon nga mangdamay ko. Pero masakto akong prediksyon nga mo predict kas akong buhaton. Pero karon di na effective kay mao po na imong binuhatan. Kung imo kung ingnan bastos ug ba murag wa gipad ako ginikanan, wa kay katungod mo storya na kuana kay gikan nakasprisuhan. Ikaw ang wa gipad ako tarong maklaro man sadbay. Imong mga igsuon dato na puro na hayahay. While ikaw buntag adtod gabi sige ra kag syagit BSK for life. Nya katilaw noon ka. Ang pangdamay akong specialty. Wako'y pakibisag makadawat kong penalty. Mauning battle rap, mga wak na rapper gipang killing spree. Kung ikaw ang ilang best MC, pues ako'y mong worst enemy. Salbahis kung salbahis, wala ko'y ipakitang empathy. Nabawian ng Sprout killer, nakasugat na worst tragedy. Dali ra ka malusutan kay bati ka og defense. Ipanabi sa uban kung unsay mong na-feel sa imong tragic experience. Rapolo Dakbayan 5. Kanong mabatol karong gayon na. Laglag para 8. Shaido. Gusto strat-check. Papangat o balik-bal. Sulit nga battle. Pero tournament. Judges decision. 3-2. Para yung strat-check. Ano, Shaido. Salamat, Apollo. Salamat, Teo. Sa akong igagaw na dira. Salamat. Salamat sa inyo. Shout out kay President Blair, Kali, 6,000, Bagmedia, DSK, Karagdag, also Split Pharma. Salamat sa rapon. Apollo, what's up? Judges. Yo, Lawrence, bisag kinsa pwede mo daog sa duha sa. So, ang pagpar kay round 1 gihog pa na utabla. Kay nagbuhat ako kinsay makapadayon sa momentum. Pag una ni siya ito naatan na rap skills. Kunya pag kuhan sang tragic moto pag round 1 ako pang itabla nagbuhat ko kinsay ni momentum. Round 2 kay moto ga joke gamay si Shaido. Pero nakuha ni tragic ang crowd moto ang gibutar niya. Round 3 kay nag-stutter gamay si Shaido. Moto ang yatag tragic pero dili stutter ang kapildihan ni Shaido. Ako lang si tragic lang ang na kuhanan niya. Yan.
Yo, mudo di ay so naglibog ko sama sa inyong ipon kay tugwa ang duha pareho pwede mo daog so from one akong gibasi ang material sa ito grabe ba sunod-sunod so nakulangan ako ni Tajik kaya halos wala siya pero sa round 2 nangita ko ka ng pang knockout ni siya ito so Tajik ba mas disulbong mong siya good sa round 3 ito na parang naman ako si Shaido nga ano ba yun sa Istanbul so round 1 Shaido round 2, 3 Tajik. Ako nagtara si Shaido, round 1 ako kaya si Shaido. Dahil round 2 kay kang Tragic, din sa round 3 kay like, mga na siya akong basis. Mas limpyo round si Tragic kaysa kang Shaido pero pinakakusog sa ito ni Tragic na round 3 pero most sa iyang mga haymakers nga itong ba kay dili na siya counted para na ako kay tournament na yung taas na kaya siya oras din sa last part ng iyang pinakakusog na haymaker so yata ko ni Shaido. Yo, Ichi, Tragic o Shaido. Gaya ba gaya? Decision ako kay parang ang Shaido. So round 1, akong gihatag kay kanang kuan. Gitablan ako kay kuan sa pangalan niya parang pinapainit pa sila. Then mabuhay ba og na pila ang time limit nila. So mura kanang gitabla sa auto. Round 2 parang pinagaya itong round ni Shaido. Then kang Tragic all 3 rounds overtime siya. So parang deduct then wa ko sure if kanang pasok pa to iyang mga kuan eksagaran sa kinalasan na iyang mga kusog na gid niya murag i-sum up niya which is feel na wala pa sa oras sa pang Shaido yung 3 although ni Istanbul siya di man kayo kuan di pa kayo obvious although kanang kuan bawi gyapon then same kang Tragic nga overtime at the same time para na nako medyo ang kanang kuan yung angle dili lang kayo kanang pasok para nako so kanang kuan siya mas ipilit na ko ang Shaido slight edge lang gid then kanang decrease sa overtime ni Tragic since tournament battle man so matag na ang Shaido props kayo o kang Tragic daw so gratsan da. Ako punto si Tragic round 1 una ko ka Shaido na to nindot yung sugod sa ang na man yun nindot yung sugod pero na yung moment si Tragic na mura nakakuha siya ang will sa sugod niya nindot ang pagka-pullback ng defender to Tragic ako round 1 niya round 2 medyo mura para na ako lane pinakahinay nga round ni Shaido niya siyempre katong Tragic na po siya yung mundot nga moment dito nga flow niya sundot ang mga joke niya mga punchline nito round 3 regardless sa pagka overtime ni Tragic Shaido na gito klaro kayo yung pauwan yung mga props kayo slow punchline props niya ako na battle Tragic.